Alas 7:47. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Gusto ko na lamang ang imong dumangagiahak upaya kinindughan ko ano dili ako masgama unsa may hinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Oras alas 7:48 na mga igala. Og siyempre napabalik po si Lito Inglesero. Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging heartthrob. Ito na ang Lito's quote of the day. When you face difficult times, know that challenges are not sent to destroy you. They're sent to promote, increase the strengthen you. Dini ka balo Lito kung buta ba ka o nakay kakakita nga mo kakakita. Strengthen you? Sige daw, be, sabta na be. When you face difficult times, Kung ang imong dagway nagproblema ka sa mga oras, know that challenges. mao na ibot pasabot nga what do you mean challenge kanang laing term sa Hagit. Moy nakapahagit kanimo. Are not sent to destroy you. Dili ka na what do you mean send Padala. nagpasa. Padala. Nagpadala ka nga makadaot kanimo. They're not sent to promote. Then pag padala og remote. Promote na letong remote. Promote. Pagpadala og kanang promotion kanang Increase and strengthen you. nakapataas og nakapaluya kanimo. Strengthen galing. Nakapulo, Nakabaskog. nakabaskog kanimo. Oh, wagid. Way hinungdan actually ang atong pagod. Agay cool. Ayaw cool. Ayaw ba? Ayaw ba? Kagay Bernie, kagay Lito. The hard birdie and the hard lito. Wa nagyug ko nagparamdam kay Lydia. I did met me to remember to Lydia. Kaya di ko gusto nga kung mag-away sila sa ako din siya mapadulong. Because of the reason when the fighting of boyfriend will be go back the Lydia for me. Munang niyon ko di nagyug ko. And the time will frankly in myself, I did not be go back. Ganin ito mo! This is the study of love life. Ayo pre, kay imo nang gibulagan gyud si ko pre. Lagi. Lydia pre. Sumok nagway. Dami usama nimo ng mga panty nga nabilin sa yung balay pre. Remembrance. Place kong matulog. Ba, naisa ka panty pre ba? Imong aksyon duol ba? Mudaga na pre. Balo ka karon pre, namo ko tay balaod karon pre. Naibalaw doon? Kailangan magpismas. Mau ba? Oh, gagamiton na ako pre. Amoy mga Oh, itabong. kanang matulog ko kay tabo na ko sa akong ilang pre. May lang pre. May pre kay di naging padala pre. Awares. Ayo. Ano pre nag-ayo pre? Sitaw di pre. Ay, basta katong manuroy na pre, nuroy isda, nuroy isda. Basig sorbiyor. Oh, sir. Ayo. Unsa istasyon pa Sa minawas? istasyon ni Paminawan. Wala mi pakialam. Nagsara na mi. So pre, ito na pre, liliw na ako pre. Ano na pre? La! Si Lydia pre! Si ay na pre inyo. Sure ka pre? Ako yan. Ay na. Di na ka pre? Di na, Sa ako isulti pre. Inga nga. Wala ka? Wala ko. Promise, di naging ka Di pre. na ko eh. Dahil nga nabigay mga sauna. Sis, di na ko pre. Sure. Lagi. Ako isultihan. Oh, ina. Lo, nakapantira pre. Ha? Nakapantira. Unsa color? Bro, transparent. Dili pre. Ay, pasunod pre. Yung lagi ko sa mga nagpanti, pasulod din mo.
Pre, suryahan naman ako, pre. Tanawa ra ka. Yung ganyan, kadili ka. Suryahan rin, pero ako lang, prangkahan, pre. Nga, Nagpantig blara, pre. Sige, pasulong, pre. Kasi na lang makakita, pre. Pre, dali na mo usap, pre. Kanina, pre, dili ka, pre. Asa mo taga. Pre, kilaig yun. Abi na ako, naging ko, di mo pasudlon ba? Uy, lami, pre. Ha? Sila may, pre, ang? Ang iyang gidala, pre. Oo. Dua day mo, mulakaw na lang ko. Di, mulakaw na ko. Pre, muna ako, pre. Pre. Papaboy-baboy na sa ko, pre. Dito po sa sulong, mapababoy na sa ko. Dito na sa kami. Basta ayaw ibabag yung lubot. Tubangag, pre. Dito. Mo lakaw na ko, Lidja, bro, naman sila mo istoryahan siguro. Istoryahan sana makadali, pre. Salamat kayo. Pre, abang lubot, pre, ha? Ano ka, pre? Joshua, Masid ka diri. kailangan ta mag-istorya. Istorya pa uli na sa inyo, eh. Joshua, kabalo ko nga sa'yo pa kong gabuhato nga bisag na ako uyab gani kaya po ko sa imo pero apan importante ning atong istoryahan. Di na ko gusto na imong naong. Nangay ko advice ni Tolits. Ano sa ingon niya? Katong taga home radio. Ano sa ingon ni Tulits? Abot ani kong problema pero bumayang advice nga mo nido ko sa imo. Og istoryahan gyud nato ni. Sige ko. Sumo na kayo na imong dagway. Kapoy na ko, anak. Sultian ta ka. Pero kabalo ko nga dugay na tambulag. Sus, inartista na sa ka. May angay na imong. Joshua. Unsa naman sad? Ako nang bulagan ng akong uyab. Ay? Bulagan na ako akong uyab kay ako na-realize nga mas malipayan ko sa imo, ha? Hey! Yes! Sa? Ba? Na-realize na ako nga bisan pa maggamay ng imo, ha? Sige, may. Ang imong pasensya. Oo. Bisan ka may imong pasensya pero nakita na ko ang imong pagmahal ka na ako. Na-feel yun na ako nga grabe kay kamupangga ka na ako. Anay, wala na. Di na ako madala layas na, pauli na. Dili ko ni mo pwede palayason. Dapat ko ni mo dawaton. Ha? Gusto waton? Dawaton ko ni mo kay Joshua. Suka? Mag-celebrate na kang Father's Day. Si Father's Day, kalugay na to. Buros ko karon. Ha? Kalima na kurat. Si Burus. Ay, Nanimaho na ng microphone ba? toothbrush ko ganay ka 15. Buros ko karon og kabalog yung ko nga ikaw amahan. Usa niya, Burus ka. Siyempre sa imo ba ko gani Ay, sa imo, permiti tagalog doon siyempre ikaw ang amahan. Nga siya, di siya gadok-dok mo. Nagpa-ultrasound ko. Klaro kayo ang akong bata gamay pa lang pero naklaro na akong ilong nga murag liwat kasi imong murag talya. Nakita na ko nga pala ni magtiil nga murag luya. Baka kinay. Siya baka. Di ko madawat. Pero di lima limusog to nga matag karon na matag gabi diri biya ko mauli sa imo, ha. Di ko makadawat. Kung iya pala pila ka panty akong nabilin rin si mong kwarto. Iya pala pila ka panty. O 15. Tarawa. Tapos mo din na ipaka nga ikaw Iya amahan. siya, kabila siya nakadok mo. Kabila. Ka 22. Labaw siya. Dito na ka. Pero klaro man kayo nga sa imo ni. Sa Era. Kaya nang halak ko gapangita ko sa imong naong nga murag turko. Wana. Turko nga. R. Walay R. Ayaw ko biyay. Joshua, ikaw nga man. Sure ko ikaw nga man. Ikaw ni mo. Joshua! Gihuma na ka niya. Di na ko. Joshua! Di na ko. Joshua! Di na ko. Ano ana maging mo mga lalaki lit? Pag human sa tanali mo, deny din mo. Nga naman mo. Nagday lalaki yun. Ano nga naman, pag human ninyo malamita. Napubitaw ka itong mga panahon nga naglami pa mo, wag yun mo yadlo-kadlo. Kung maburos na galing, mayon na din mo, ha? Sure ka nga ako na. Kung wala, Naging dukdukon ninyo. ako lang, kung wala nawala akong kusog, di kita ako katilaw tao.